Sumoto nga Three Kings na og birthday pod sa among pinalanggang inahan. Nagsabot mi ni kuya na i-surprise namo si mama og handaan namo siya. Kay tungod na naman may mga trabaho, so dali na lang namo na iset among plans ni kuya. Og ikot saba pod namo si ate nga naa sa laing nasod. Nag-amutan mi og tungod kay mas dako man og sweldo si kuya sa kuha, kay mas dako biya ang sweldo ang mga pulis kaysa sa mga teachers. So siyang mas dako jud og ambag. And of course pati pod si ate. Cake og balloons, decorations ray akong giambag. Apil na pod ang effort nako. Nangutana pa na si kuya kung muanhi ba ako ang mga barkada. Kay di ay nanguyab na di ay siya ni Ann. Ingon pa si kuya, nga gihiaman og kasing-kasing anang imong amiga panguyaban biya. Tanaw jud niya sa kuha ba nga daghan kog bayi. Ipahumot pod ko si imong amiga ba. Tubag ko nga, sisihin mo yung kabaro mong playboy na nakita namo nilang Ann. Mauna, damay na noon ka. Gidiwalan dyan ako siya. Sa mo tong gibuno ko ni kuya sa brochure na iyang gigunitan og wa yun siya kaigo kay hawod man ko mulikay. Actually, istriktohon akong kuya. Pero pakikuya kaayo ko ba. Sa una ng mga bata pa mi nga na si ate kay pakiate kay ko. At pag high school na namo, kay pakikuyan ako since siya man ako ang katunggali permi sa bilyar. Daan ko pa yun lagi. I can smell something fishy jud between my amiga ug my kuya. Tama jud ko nga nagligaw-ligaw jud ay si kuya kay Ann. Ug kini pod akong amiga na tomboy man tingali ni kay gahi man og heart. Wala jud sugta pa ako ang kuya. Mura og dako-dako jud og labangonon si kuya. Aron lang makabot ang pak na yes niya. Gisungog ra nako kung kuya kay panagsarabya kay ko makabalos ani. But syempre, gingnan gihapon nako siya, natabangan nako siya kay Ann og ipahumot jud nako siya. Kay syempre naman ay kalami ra na maging bayaw ang isa sa kong mga BFF. Buto jud kay ko silahang Ann ug kuya. Sa moto, nga miabot ang birthday ni mama ug nangaligo mi ato og dagat. Pero before mi nangaligo sa dagat, kay giharana pa namo nila papa, kuya ug ate si mama sa kadlawang takna. Tapos gihatagan na mo siya og money cake na na-enjoy jud ni mama nga gibira-bira. Nagtuo siya na mao na to iyang birthday pasabog pero wala siya kabalo nga napaday may pasabog sa dagat. Kung asa, na diadto ang mga relatives ug uban nga bisita na giimbitahan namong kuya. Ug syempre, napod ako ang my loves na dili pwedeng mawala ug silang Ann ug siya. Since sila ramanggod ang within the city religi, maong mas sila ra ang dali makatambong kaysa sa kuwang ubang barkada. Happy kay si mama sa malaking piging nag-prepare na mo nilang kuya ug ate. Dayon akong kuya ani na time kay todo dikit og diskarte kaya. Then nagkasuod na pod ako mga barkada og si Christian ani na mga moments. Kami sa una sa mga kauban na teachers nagatuo na dili makasulod ang COVID sa Pinas kay lagi ingon sa mga expert nga dili daw kalahutay ang virus sa init ug since we do have a tropical climate. So we thought that COVID can't live in the Philippines. But our thoughts trembled as kay nakasulod man jud siya. Kung wala ko nagkamali by the end of January napabalitan ang first COVID case na naa daw sa Manila. But wala pa'y lockdown nato. Midaghan ang reported case hangtod March. But sa among area kay wala pa'y reported case man nato. So wala pa si COVID sa among lugar. Mga month of March also ang birth month ni Christian. Kini na higayon na ako'y gimmick na nahuna-hunaan. Ikutsaban ako ang mama og agaw ni Christian since si Christian na lang man og iyahang mama og ang iyahang agaw na college student nga nakipuyo sila ha nga kauban niya silang balay. Kay si Christine, idala naman siyang husband. Sa moto nga 12 AM sharp jud to nga nanawag ko sa cellphone kay Christian og bisan niya bagay ko kay gikantahan ako siya og happy birthday nga song.
Sige siya og katawa sa kong kanta kay ingon niya, pwede daw ko mo-appeal sa I Can See Your Voice, hosted by Luis Manzano. Pagkahuman ako og kanta, still nagtinawagay gihapon me. Ako siyang giingnan, nga happy birthday love. +1 na pud ka. Unsa may gusto nimo na gift from me? Tabag si Christian, thank you love. Ikaw ra jud akong gusto na gift. Kiss lang nimo, sapat na. Tubag pud ko, nga sure? Itubag po si Christian og yes, pero mura siya og katulgo na kay nakamatara ligi ni siya pagtawag na ko. Ako siyang gingnan, nga okay. Your gift is coming. Just open the door. Nanguta na si Christian kung now na ba. Mura man og nakamata na jud og pina-aptic siya ba. Wala pa ako ka-response sa pangutana ni Christian kay naabrihan na niya iyahang kwarto. Pagkakita niya sa kuha nga nagunit og cake, ang iyahang naingon ra kay love. Ako siyang giingnan nga surprise love. Happy birthday. Mo ni ang unang birthday ni Christian na gi-celebrate namo as mag-uyab mi. Mo nang nakaisip pud ko og surprise niya. Ako siyang giingnan, human ako kanta. So it's time na to blow your candle and make a wish, my love. Tubag si Christian nga, no need na kong mag-wish. Because it was already granted. Kay naa naman ka love. Dayon dala kuhit sa cake o gipahid niya ang icing sa akong ilong. Ang akong reaction, gapabebe lang. Hinoon, maka-OA man juning in love. Sorry naman. Pero may piyong gyapon si Christian God and then he made a wish og namalakpak ang mama ni Christian og iyang girl nga cousin after giblow ni Christian ang candle. Though he's a big boy na, but deserve niya pa rin ang pinablow. Si mama gani na ako atong birthday niya kay gipablow gihapon na mo og candle siyang cake. After kay nag-midnight snacks jud me og gikaon na mo ang cake na ako andala. Kamiran tulo sa agaw ni Christian kay ang mama niya bawal man og sweets kay na ay diabetes. Sa dihang nisulod na sa kwarto iyahang agaw og kami na lang nabili ni Christian sa kusina. Kay aptik kay pud kong gibira ni Christian. Mo nang nakalingkod ko sa iyahang lap. Aksyon man gud unta ko nga manghipos sa mga platito. Pero wala mahipos kay gibira ko niya. Hingon si Christian, hello, birthday ko na ako. Dili ko nimo pagbigyan. Tubag ko nga, dili. Kay mabuntis unya ko. Patay ko ni Papa. Nikatawa na si Christian og niingon nga grabe ka magunahuna laboy. Dili magud ka na ako ang pasabot. Hangyo raman unta ko na pagbigye ko na diri na lang katulog ba. Advance kay ka mag-isip laba. Sige day ka gunahunaan na ba. Nikatawa na lang pud ko og niingon nga unhan na lang gud nako ng kapilyo sa imong utok ba. Lisod na. Tubag pud siya nga. Sige na good love. Please. Promise. Dili lagi ta kahilabtan. Behave ra jud ko lang. Dili man ko mulapas sa boundary. Mintra sulay permission nimo. Pero wala pa katubag kaya giabot na ni Christian akong lips. Og tamis kay namong gipagsaluhan ang tagsa-tagsa ka mga labi. Nga gikan nakakaon og sweets. Lasang cake kayo ang lips ni Christian. O nang mas lamig sa mo. Kay nakasabak naman ko siya. So abtik kayo ra ko niyang gikugos o gipatong sa table. While wala mipuwag iyahang sigig pagkiss ako. Murag uhaw kayo nga makakiss ang Christian. Ahak na. Pero gipasagdahan ra nako siya. Nagpanawag na lang jud ko. Paos na ko na mipugong kay Christian sa dihang gibaba na niya ako ang blouse sa my shoulder. Ug sige siya kiss sa kuang neck. Down to my cleavage. Inita sa wait niya nga nakadampi sa kuang skin.
Ako siyang giingnan. Love, basin mo gawa si mong igagaw. O si mama baka ni mo ba? Muna ako ingon niya. Wala ko siyang gipugan. Tabag si Christian nga. Lami adyo ni mo labay. Pero andam kumuha kung kanusta nakaredy. Dayon nagpahiyom siya. Muna'y ganahan ako niya. Iyarespeto dyan ko niya. When I said stop, muhunong radyo na siya. Bisan feel na kay nako iyahang nag-aapoy na aroused. Huwag nagdilaab na gugma. Pero tungod kay trabaho maniya ang magpalong og kalayo. Mong hawad ra pod siya na pabugnawon ang nagsugod na nga kainit niyang gipate. Nganong wala man jud gihapon ko mobigay kay Christian. Though I love him and dili pod na ko ika-deny na every time magdikit among lapel og mga panit kay maka-feel jud ko kainit ko. Well, it's because I want to prove that love is more powerful than flesh. True love respects and waits. Nag-break me sa akong second boyfriend man God because I can't give him my body and soul. I can give him my heart but not my body. Same with Mark mo nang nangita og lae na makasatisfy sa iyong uwa. Kung nag-propose sila sa kuha, so maybe I can give myself na siya. Mahadlo ko na ihatag akong kaugalingon jud tungod sa nahitabo sa akong ate. Nabuntisan magud akong ate sa iyang long-time boyfriend. Pero gibiyaan ra day gihapon siya sa dihang nakabalo na buntis siya. Imagine ha, 4 years silang mag-uya pero nahimo pa na ilisan og biyaan akong ate. I witnessed how devastated my ate was. Na-depress siya maong napunitan siya. And if dili tungod sa mua na pamilya niya, dili it siya makabangon. May gani na lang kay napoy tarong na foreigner na gidawat o gimahal akong ate. That's why karon paabot na lang si ate na makuha iyang green card kay kasado naman si ate og iyang foreigner nga lover. Mong ingon ani na lang jud ko katalawan. Gusto ko nga kasal muna bago ang eklopush. Sa mga to, nga after na ako gi-surprise si Christian kaya gihatod rapod ko niya sa balay though past 1 a.m. na to sa kadto. Gibilin ra na ako akong motor sa laha kay iyahang motor man among gigamit. Mga 15 to 20 minutes naman gud pod biyahion among balay sa Matagusa. So carry ra kayo. May-duty ko sa eskwelahan gihapon, bisag bilar kay ko. Ug pagkagabi na kay miadto na pod ko ilang Christian og balik para makipag-celebrate sa iyang birthday. Napalang minikuya sa gate kay dungog na kaayo ang kabanha sa mga kauban ni Christian sa trabaho na sige og katawa. While nagkanta-kanta o gainom na pod. Misabay kog sakay sa kong kuya na padulong pod mag-duty. Pero bago pa siya nagato sa station nila, nakikaon sa pod siya sa handa sa birthday boy. Dahil nangutan na si kuya kung kinsa na ng babae na gwapa ug sexy na kaistorya sa mga bumbero. Nito bagpod ko nga, si Gina kuya, ex ni Christian. Tubag kong kuya, ngala, kagwapa ba o kahubag ba sa ex si mong uyab di ay be? Unsa may nakaon si mong uyab, nagibiyaan niya ug ikaw ang mas gipili, nakahatman siyang ex good. Gihapak dyan ako akong kuya, way bot. Unsa man, kuya pa ba na ako ni? Gibalusan pa bitaw na ako si kuya o gihunghungan po na ako siya ako siyang giingnan. Mao nang wala pa kasugta nian, kay tungod ana imong style. Makakita lang og sexy og pretty kay motukar po dayon imuhang ka chick boy. Itog anjod takanian. Tubag po akong kuya. Ngahoy, dili ko chick boy ha. Bawal ko mo appreciate ha. Nahubag man jud to siya. Ikantahan ra nako na og sumay-sumay si kuya. Ug abi na kog duklon ko niya sa dihang gi-action niya alsa iyang kamot. Pero gigunita na rin niya akong ulo. Dahil niingon siya nga. Pero gwapa man pud kabe. Swerte gani kay si Christian si mo ha. Kay professional na ka. Gwapa pa. Bright pa jod. Plus masaligan pa sa balay. Idugang pa ang kahawod nga mobilyar.
Magkauyon ra jud mo be. Unang gets ko nganong patay na imuhang uyab si mo. Nagkatawa na lang hinuon ko sa giingon ni kuya. Okay, igsuon jud ay mi. Hawod kay mo kambya ug magpauli ba. Hadlok siguro siya na itug-an nako. Kayan. Pagtaod-taod ana, kay niabot na si Christian nga gikan ni palit og ilimnon. Dayon nilakaw na pod akong kuya. Ipapaabot ra jud niya ang birthday boy para magpasalamat sa foods ug magpaalam na kay mag-duty na siya. Akong ipauta na si Christian kung kano sa lang naabot silang Shane ug Jean. Muna'y pangutanan nako kay Christian sa dihang nagkuha siya og ice saraf ug nag-istoryahan na yun. Ang mga kauban niya kay nasa veranda nga nag-inom. Dayon si Jean, pag-abot nilang Shane og Christian gikan na malit og ilimnon kay misabay na pod kay Shane pasaka sa taas sa kwarto. Anyways, nag-uban si Shane og Christian nga nagpalit og ilimnon kay naa po daw paliton si Shane. Actually, naajud si Shane. Iyahang uyab og si Jean na pod sa birthday ni Christian kay lagi aside na very close ni si Shane og Christian kay dugay biya nakapuyo si Christian silang ka Shane. Kuan pod, laagan kay ni si Shane. Ganan siya mag-travel og mga outdoor activities. Naaman pod siya car, same with Jean. May kaya pod ang pamilya ni Shane. Kaya mag-BFF jud si Jean og Shane. Nitubag si Christian nga kay giniha lang udtulab. Ako siyang giingnan, nga lab, ayaw pag-inom biya og daghan na, kay maghatod pa biya ka sa kuha. Naman di ako motor diri no. Pero pwede raman di ay, nga ako rin mag-drive. Nitubag si Christian, nga dili ka muli. Diri ra katulog kay nananghid na ko kay kuya nimo. Gipananghira na tika, ug ingon siya, na okay ra daw. So dere na lang jud katulog laba. Please. Aw. Nananghid na siya kay kuya. So okay kayo. Bitaw eh. Isugot ko sa ingon ni Christian na matulog sila ha kay bakuran ako ang may love kay Diyos mio. Naa iyahang ex. Lahi ra jud ang vibes nga nararamdaman ko. Lisod na. Basin mo eksena na pod si G. Kay fresh pa biya sa kong mind ang paghangyo niya sa kuha na pabulagan si Christian. Ug another thing kay Sabado naman pag-ugma. So wala ko'y duty ug okay rang matulog ko sila. Happy pod kayo ang Christian sa kuang pagsugot. He told me na if kapuyo na daw kog tambay sa sala, kay muuna na daw kog higda-higda siyang kwarto. Kay atimanon sa niya iyahang mga bisita po daw. Gamay raman ang mga bisita ni Christian sa pagkagabi kay iyahara jud nga mga kauban sa work. Og mga closest nga relatives og din nag-anam-anam na pud og panguli tong mga paryente niya. Og ang mga bombero na lang ang nabilin. Kay lunchtime di ay nagsugod si Christian pakaon sa mga bisita niya hangtod sa gabi na. Kutob sa naay mag-abot. Mura pud og fiesta yang style ba. Mga 10 PM na to nga naghilom-hilom na ang palibot og mga kauban na lang dyan ni Christian sa work ang nabilin nga nag-inom. Minaog ko gikan sa kwarto ni Christian para mag-inom og tubig ug magwiwi pod nga naabtan ako silang Shane og Jean sa kitchen pod nga nag-inom-inom pod og ilaha. Gi-invite ko nila na mutagay pod but I refused politely kay aside na dili na ko feel sila kainom. Mahadlok pod ko nga mahubog. Ug basin unsa ako mabuhat. Basin ako pahinuon ang mag-una-una kay Christian. Impas dyan. Anyways, nakigamit ko og damit pantulog ni Christine. Kaya napaman siya yung mga gamit nga nabilin silang balay. Ug gipalitan ko ni Christian og toothbrush tindahan na atbang ra silang balay. So no problem akong pakitulog sila. Ay, naday problema. Akong panty kay Wailis. Pero carry bells ra kay one night ra bitaw. Ug muuli na ko pag-ugma. Bitaw. Sa moto, nga paggawas na ko sa CR, kay nag-atang di ay si Jean sa kuha. Ingon siya nga gusto siya makiistorya sa kuha. Sa moto nga nag-istorya ni Jean sa dirty kitchen dapit, nakanang tago ra siya, nga gikan sa dining table na part sa balay o sa sala. Ingon si Jean,
Gusto ko mangayog sorry Sol. Sorry kaysa akong pagdisturbo sa inyo ni Christian. Nawala ko sa akong sarili and I became so desperate. Dili magud ana kasayon kalimtan si Christian. Na mo jud akong maingon na first love na ko Sol. Siya ang tao nga nagpa-feel sa kuan na nindot kayong life. Bisan pa sa mga kadaghag trials. Kabalo ba ka nga nagkauyab mi gumikan sa billiard? Mapil siya og duwa sa college pa mi. Ug he said na if ever mo daog siya, kay dapat maging kami na daw. And indeed, he won maunang nagkakami. Sa dihang nagkakami na, let me feel that love is so beautiful. Bisan pa against kayo sa iya akong papa. Pero ginapakita niya na naadjud ko'y maayo na kinabukasan siya. But sad to say, I gave up. Tungod lang sa pagiging long distance na mo o pressure sa akong pamilya. I thought na malimtan rin ako siya. Pero wala eh. Siya ra gihapon. Pero the moment na andam na ko na ipaglaban jud siya, og na-settled na ang tanan, og dili na pod madayo na ipakasal ko ni Papa sa anak siyang business partner. Kay ulahi na pod di ay ang tanan. Kay dili na day ako. Kundi ikaw na. Pero kabalo ka. I tried to win him back adtong kasal ni Christine. Kay wala man ka. So I thought yatagan mi og chance na mag-istorya siya. Pero giprangkahan ko niya na dili na ako. Kay ikaw na daw. Wala pa gihapon ko mitagam ato kay dili ko katuo na ana ra ko niya kasayon kalimtan siya. Manang sige gihapon ako siya nga i-chat og tawagan. Natauhan lang ko sa dihang gi-block na jud ko niya so. Tubag ko nga, gi-block day kaniya. Basi nagtuo biya ka, napakanaan ako to. Wala biya jud ko na nogo si Hajin. Tubag si Jean nga, I know. Because he told me kanina sa dihang gipangutanan na ako siya. Actually, I'm here because of two things, Richard. First, kay miuban ko sa mga trip ni Shane kay para ma-enjoy ko to. Og makamove on na. Og second, kay para makita ka ang si Christian. Para makapangayo og sorry sa inyo siya. We had our serious talk kanina. And I could say na dawatan ako. I am really letting him go. I wish you and Chan all the best. Sana mapasaylo ko nimo sa akong pagsanamok sa inyo. Sorry jud kayo so. Mura na jud kay lakon si Jean nga nakiistorya sa ko. Bilib ko sa iyahang grabe na pagpugong siyang luha na dili mo tol. Of course kay parehasan mi nga mga babae. I can feel her heart aches ug naluoy pud bi ako sa iya jud. But at the same time kay saludo ko kay Jean kay isog kay siya. Ug na-accept niya iyahang pagkamali ug choosing to move forward. Isa pa na ako ang gikabiliban kay si Christian po siya. O karon, super 100% na kong mituo na love jud ko niya o ako lang siya. No more Jean and no other woman. Makabukad atay kaayo ang gugma ni Christian sa kwadi. Happy kayo ko. After na mag-istorya ni Jean kay gihag na ko siya. Nakipag-ayos ko siya nang walang halong kaplastikan. I salute this woman pod biya. Dili lang siya gwapa and sexy. But she's kind man pod ay. Nagka-okay jud mi ni Jean and gani, nakigtabi na ko sila ni Shane. Giliw na ko nilang gidawat and ma-feel pod na ko na dili plastikan ilahang pakitungo sa kuha. Mga maayo po jud ay sila. The next thing I know is nakamata ko pagkabuntag na nga naana ang Christian sa kong dapat. Nga nakagako sa kuha nga natulog. Wala na ko kabaloon sa oras sila na human og chill siyang makauban. Og unsa siyang orasa misaka sa kwarto para matulog. Gihinayran akong tanggal iyahang mga kamot nga nakahag sa kuha. Og wala ramon po siya nakamata. Minaog na ko para makigmingle sa mga tao sa ubos. After na kong pangapi, kaya miuli na ko gamit o kang motor nga naara silang Christian. Kaya nabilin baya akong motor sila ha. Wala na nako hulata si Christian na mamata. Miuli na ko, kaya feel na ko nga wala na ko'y dapat bantayan silang duha ni Jean Mangkot. Char lang. Ang tinod is miuli ko og sayo kay nanawag akong mama na ako sa daw mag-cashier sa karinderya. Kaya mag-attend daw siya meeting sa purok namo.
Opisyalis magud ni si mama sa purok namo. While naga-increase ang mga gugma ni Christian sa matag usa, kay naga-increase pod ang reported nga COVID-19 cases ato. Nakasulod na ang COVID sa mga lugar. Suspended na ang mga commencement exercise o graduation rites. And the first virtual graduation exercises were recommended and realized. Walay brigada eskwela na nahitabo na kanunay na namong naandan every summer until sa opening sa klase unta. Wala magsugod ang klase sa Hunyo o gani nag-declare na og lockdown ng atuang presidente. Nagsunod-sunod ang mga gipauso sa mga netizens while gatambay sa balay. Nauso ang baking, pagiging plantita o plantito, talamak ang mga trending video sa TikTok. Ang gani ako ani nga mga panahon kay natuyok na nako ang tibok sulok sa balay. Manlimpyo naman ko, bisan wala na dapat limpyohon. Halos mga K-dramas, C-dramas, Thai-dramas, o mga movies sa Netflix, ako anang ipangtanaw. Og sige ra mig video call, chat-chat, og dula ni Christian og billiard pod sa mong bilyaran. Makakawat man gihapon siya anha sa mga to. Temporary closed among karinderya og bilyaran sa panahon nga nag-lockdown. Kamera dyan ni Christian ang magsigig duwa-duwa ato sa bilyaran. Si kuya ato kay halos dili na mag-uli sa balay kay mga frontliners ben sila dyan. Ako ato, wala jud pod ko'y trabaho lagi. Walay klase na nahitabo man ato. Nag-adtuan ng gyapon mi sa school if magpatawag og meeting amo ang school head. Silang Christian kay nauso ang skeletal nga framework silang trabaho. Ang mga paperworks, reports nila kay as much as possible kay sa balay rapod nila ginatrabaho. But syempre, kailangan man gihapon nilang mag-report kay importante nga naapo joy magtao sa opisina kay sao na lang kada nga naay manawag silang linya nga naay mga masunugan. Isa pod sila na matawag na mga dakilang frontliners be. Hangtod, bulan to sa September. Nag-undergo mi og training ato nga mga teachers para sa new normal system of education. I-orient mi sa mga blended and modular learning modality na gamiton namo sa mga bata since napabalitaan na ato nga by October abrihan ang klase gamit ang modular o blended learning. The month of September also nga nakurat ko sa balita sa pinsan ni Christian nga naa sa quarantine facility ang Christian kay nakakontak og kauban niya nga COVID positive. Walay kabutangan ang ako ang kaguol o kabalaka sa balita. Miskan unsa na lang akong huna-hunaon nga mga negative o ako ang gitawagan ang Christian sa akong kaguol. Gitubag ni Christian akong tawag, itayon pagtubag niya sa akong tawag, kay naa na siya sa quarantine facility. Kay di ay naa na resulta nga positive pod si Christian. Maoro jud daw ni ang positive result nga dili jud ta malipay ba, kundi mapuno ta sa kabalaka. Sige kog hilak sa kong kabalaka sa dihang giingnan ko ni Christian. Pero sige raman siya og katawa ba. He kept on telling me na okay ra siya. Og hunaon lang daw na ako nga nagbakasyon lang daw siya og 14 days. Maong dili pa mi magkita. Asymptomatic ang Christian. Iyang mama og pinsan na mga kauban niya sa balay. Pinag-home quarantine pod sulod sa 14 days gihapon. Wala ang Christian sa quarantine facility kay wala jud ko'y laing buhato, kundi magsigir akog pangumusta siya. Sige kog video call og magsige kog palit og prutas og ibilin ako sa guard sa facility para mahatag siya. Naisip na ako na kailangan niya og more vitamin C para dali ra mawala ang virus. Pero sa ika-14 nga adlaw, sa dihang nanawag ko kay Christian, kay unreachable na siya. Dili dyan ako siya makontak. I am so worried na kayo. Nangayo pa kog tabang sa kong kuya ato kung pwede ba na maatuan niya si Christian kay sobra na kay ko kabalaka. Or kung dili man gani, basi na siya'y LGU nga frontliner na close kaayo nga nagaasikaso sa facility na pwede na kumahangyo o pwede ba nga makumusta lang ang Christian. Pero miana ra siya. Nahulato na lang daw na ako nga mahuman jud og fully ang 14 days. Kay total man daw, last day na ni Christian sa facility.
So kuntakon ra daw ko jud pagawas na jud ato. Base na busy pa lang jud daw ang Christian. Dili daw ko magpahalata na sobraan daw ko kainlaw. Sungugan ki kong kuya. Pero naugmaan na lang, but still unreachable lang gihapon ang Christian. Wala na'y kabutangan akong kabalaka jud as in. Until naudtuhan na. Wala gihapon mga pagkahapon na jud. Miadto ako sa quarantine facility. But same as usual, kutob ra jud ko sa gate na tanging si Manong guard lang akong maistorya. Kay bawal man jud makasulod ko. Mihangyo ako ni Kuya Guard nga basin pwede niya ihatag ako ang note para kang Christian. Pero nitubag si Kuya Guard nga, ay ma'am, wala day kakabalo. Wala naman si Sir Ma'am. Gikulbaan jud kay ko sa giingon ni Kuya Guard. Ug sana mali ra jud akong pagtuo. Ako siyang giingnan. Unsay pasabot nga wala na kuya. Wala na kay nakagawas na siya. Nakauli na siya kay nahuman na ihang quarantine. Tubag si Kuya Guard niya. Kung wala ko na sayop ma'am, murag naa na silang balay ang cremation niya kay wala namang good si Sir Ma'am. Wala niya makaya. Patay na siya ma'am. Dili jud ko katuo. Mura ko og mabungog sa akong nahibalan. Wala ko kapugong sa akong sarili na duolon si Kuya Guard ug magpakiluoy sa iya. Napawion niya iyang giingon kay dili tinod ang tanan. Nga nagkamali ra siya. Kay nganong mamatay man ang Christian na lagsik pa man to nga sige mig video call. Sige ra gani kog pakataon ato. Pero sorry ra jud ang giingon ni Kuya Guard sa kuha. Nagkurog jud ko samtang gikuha nako akong phone ug sige na kog tawagan akong kuya. Naghila ko nga akong giingnan akong kuya sa akong nahibaw-an nga wala na daw si Christian. Sige ra jud ko gihilak nga nagapungko na og nagatubang sa akong motor. Sakit ya akong dughan. Wala ko kasabot sa akong gibati og sige ra jud ko og bako gihilak. Sumotong gianhi ko ni kuya sa gawa sa quarantine site kung asa si Christian naka-quarantine jud. Ug gibilin ra namo akong motor kay Kuya Guard sa. Then gipasakay ko niya siyang motor. Og miadto mi sa balay nilang Christian. Nahuman naman pod ang quarantine sa mama o pinsan ni Christian man. Actually, gitest man sila og negative raman jud ang resulta pod. Pagabot na ako, kagigakos na ako silang mama o papa na misulong po di ay sa balay nilang Christian. Sa dihang nabalitaan nila ang nahitabo kay Christian daw. Pagsulod yun ako sa balay nilang Christian, kay misugat sa kuha ang karton. Nga na daw dito nakasulod ang urn container na maoy gisudlan sa abo or sa cremated na body ni Christian daw. Dili ko halos katuo. Kay happy raman mi ni Christian nga nagtabi o nagtawag-tawag adtong isang adlaw. Napagani may daghang plano sa mga relasyon. Magpakasal pagani mi. Mag-travel o magbuo pa mi sa moang kaugalingong pamilya. Pero naunsa man hinuon, nga sakalit lang, kay makuratan na lang man taniya sa iyahang balita, nga abo na lang siya. Hilak jud kay ko as in nga miduol ko sa karton nga nakapatong sa table. Dayon giabrihan ako ang karton nga nagsigi ko gihilak. Ug sakalit lang, kay migawas ang air floated balloon nga naay nakabitay na gamay nga tarpaulin. Ang nakabutang kay, yes, I'm dead. Patay na patay ako sa iyo, love. Happy first anniversary. And I love you kayo, love. Dayon may syagit na akong kuya nga it's a prank ra daw. Grabe jud niyang katawa. Katawa jud kay siya na kanang mura bagigitik siya og pila ka libo na mga tao. Ahak jud kayo. Nakapungko ko while gibutang nako akong duha ka mots sa nawong og mihilak og taman. Dili lalim ang kahadlok na kong gibati sa gibuhat nila. As in, kuyaw kay sila og gihimong joke ba og kinabuhi pa jud ni Christian. Kung naapa ko'y sakit sa heart, I'm sure na dead na ko silang gibuhat. Dayon, gitawag na ko ni Christian.
nga naka-smile pod og naa sa kong tubangan. Pagkakita na ko siya ha, mitindog jud ko galit o gigakos na ko siya. Abi jud ko og tinuod na wala na siya. I thought gibiyaan na jud ko niya kay dili jud na ako madawat ba. Mihilak jud ko sa dughan ni Christian. Ingon si Christian, nga sorry love. Sorry kung nakulbaan ka sa gibuhat namong plano sa kuya nimo. Pero sa tinuod lang love, gibuhat na ako ni love kay sulod sa 14 days. Nauna-hunaan na ako na unsa ang kinabuhi nga wala ka sa kuan tapat. Nauna-hunaan na ako kung unsa ka importante ang kinabuhi sa tao. Mo nang while we are still alive, let us spend every single moment of our lives na kauban atong mahal sa kinabuhi. That's why love, nga despite aning pandemya nga naata, ug sa atubangan si mong pamilya ug ako, pwede ba nga maparihas na ang atong apelyado? Dayon gi-open niya ang small box na gikuha niya siyang bulsa. Ingon siya, nga love, will you marry me? Tears flow from my eyes. Never ko ga-expect na kini nga drama kay mahitabo ni sa akong kinabuhi. Gitan-aw na akong mama, papa ug si kuya. Now I realize nga nung naa akong pamilya nga pinaabtik sa balay nilang Christian. Grabe jud ilang gimmick ug pagdrama sa kuha. Mao na jud tingali ni ilang natun-an sa mga prank. Sa sige nilang tan-aw og mga prank videos sa Sokmed. Makamatay kayo na proposal. Gihapak pa na ako si Christian before ko mihatag sa akong tupad. Kay naglisod kog sink in sa tanan. Ako siyang giingnan nga yes. Of course I will. Pero pwede ba? Ayaw na ni otrohan na prank nimo. Dili maayo imong gihimo. Mamatay kog dali aning imuhang kalaki sa kakulba ug kaguot. Ahak jud kay mo ni kuya ba. Og mihilak na pud ko. Mitindog ang Christian og nagtingsi nga mihag sa kuha. Then happy pud kay siya nagisuot ang sing-sing sa akong kamot. Namalakpak pa akong mama, papa, kuya, si Ja na pinsan ni Christian ug iyahang mama na moro jud ang mga saksi sa makamatay na proposal niya sa kuha. Grabe jud ilang gibuhat. Christian proposed to me. Bisan pa na pandemya pa sa mismong first anniversary namo. Kay para niya, pag medyo logloag na daw ug okay na daw, dali na lang may makapakasal pud dayon. Wala jud pud ko kapugong sa kong kaugalingon. Nahapak-hapakon si kuya nako. After the proposal kay grabe jud pod iyang gibuhat. Siya jud ay ang head sa tanan. Siya ang nagplano og kumbinsi kay Christian na atoon daw pag-propose sa dihang nananghit si Christian siya hag-una na makikistorya siya silahang mama ug papa para maghagad na og kasal sa kuha. Grabe jud kasungugan ni akong kuya ba. By the way, gikuha na mo ako motor kay Kuya Guard sa site. O grabe niyag pangayog sorry sa kuha. Misunod ra jud daw siya sa mando ni Kuya og Christian na mao daw iingon sa kuha if mag-anaha jud ako sa site. Grabe jud ilang sabot kay Kuya Guard nga gidamay-damay jud kayo nila. It's not a good joke indeed na himuon nga binuang ang life lang. But I'm happy na sa wakas, after my 4 times sa relasyon, someone offered me a lifetime commitment. Tungod lang kay dead na dead daw kay siya sa kuha. Sumoto nga Christian and I got married on May 28, 2021. Kay sa mga lugar, nagpagawas man og memorandum ang office sa governor na pwede ra ang gatherings but dapat 40% lang ang capacity ato na time. Provided na nga mag-follow jud sa mga health protocol standards
set by IATF. Gidali po ni Christian og asikaso to kay dili pa ana kay stricto to nga daghan kaayo clearances nga kailangan i-secure para makapakasal mi kay dili nako to makalimtan na by month of June dayon ato. Daghan nang required na mga clearances nga kailangan kwaon sa mong lugar kung magpakasal ang usa ka couple. Swerte mi ni Christian nga wala mi na-update sa mandate. Excited ra jud ang Christian man na maiyaha ko nga fully gyud pa. Mura pud ko og dili excited na wala biyay kabutangan ako ang gugma para kay Christian pod. Sa among kasal kay selected ra jud kaayo nga mga giimbita kay saon na lang. 40% raman ang allowed biya. Napatoy higayon sa dihang naghatag nako og wedding invitation namo ni Christian. Napangutan-an ko sa kundakilang marites na auntie nga, Daisol, di ba murag bag-o paman mo ni Christian mag-uyap? Nganong magpakasal naman mo dayon? Buntis ka day. Nito bagpud ko nga, dili man ante. Love lang jud na mo ang matag-usa. Og 1 year and 8 months naman ming mag-uyap po te. Mo nang nag-decide na mi nga magpakasal. Tapos te, wala mang good na sa pagdugay diba? Kay naaman gani na 5 years. O mas labaw pa nga mag-uyap. Pero wala man magkadayon kay nagbuwag ra gihapon. Bisan gani mga minyo na kay magbuwag man gani gihapon. Mo nang wala na sa kadugayon te. Kundi inaara na sa panagsabot. Sakit lang kayo paminaw na sa karon na generation pod ba kay trend na sa tuwa nga pagkaslon ka kay moingon dayon ka nga kay buntis siguro. Dili ba pwedeng magpakasal mi kay tungod we do love each other ug andam na mi nga mo commit sa matag usa to a lifetime togetherness. Bisan tuod ang kasal kay usa lang ka kontrata, but it's a kind of contract na matawag nato og panghabang buhay. So let's not get married tungod lang sa rason na nabuntis ka. O di kaya kay hapit na mawala imong edad sa kalendaryo. O di naman kaya kay ikaw na lang ang nabili na single sa inyong barkada. Remember, marriage is a lifelong commitment in which it provides an opportunity to grow in a selflessness as you serve your partner and the family you're going to build. Marriage is more than a physical union. It is also a spiritual and emotional union. I'm not judging here ha, kay bisan tuod tong mga nagpakasal tungod kay buntis na daan. But kay love man pud nila ang matag-usa. So okay kayo jud. What I'm trying to say here is naman tay kanya-kanya na story yun. But we should know na dapat ang pinaka main reason jud sa pagpakasal is love. Buntis man ta or dili. Nagjugjog naman daan o wala pa. Basta, let love be the influential reason of your marriage. Sa mato, nga sa adlaw nga kasal na mo ni Christian sa church pa lang. Sa dihang mipaso na ko sa padulong sa yaha nga naghulat sa kwasonahan. Happy kayo ko og emotional when Christian's cousin sang the song When I Look at You by Miley Cyrus. Christian requested this song sa iyang cousin na mao ang kantahon pag mupaso na daw ko. Kay ganahan kay siya maminaw sa lyrics ani na kanta kay matud pa niya. I was once his light when life for him was not easy and he was in the dark. But then, I appeared unto his life like a dream daw. And I was once his dream girl na abi niya nga dili daw mayaha. But who would think that after more than 5 years, our path crossed again. And by this time, we are destined to have a 1 + 1 = 1. He and I unite become as one in the name of love. Mas mihila ko as we exchanged our marriage vows. Nga si Christian, nga love, nagsugod man ta sa pagiging magkalaban. Badlungon man ko sa una ko nimong nakita. But one thing's for real. The moment I saw you and laid my eyes to the beautiful you, miyan ako nga, ikaw na ang the one. You became the main reason nga nung mitiwas ko eskwela. You inspired me to be the better version of myself. Though you said na dili na ko kailangan baguhon akong kagulingon.
just to fit with you. But my love for you is more powerful than my love for myself. Wala na ate love. Ikaw akong oxygen because you are my life. Nanyagit pa ng mga audience namo o gipangkilig pod sila sa mga banat ni Christian. Og padayon siyang ingon nga, mapasalamaton ko nga nagkalayo man ta. But gitugot gihapon sa panahon na magkita ay og balik. Love. So today, sa tubangan nila, sa tong pamilya, mga paryente o mga amigo, labaw na sa tong Ginoo. I promise to cherish you and grow old with you. I promise to love you now and forever. My billiard partner, my mom, ug my loves. Ihatag na ako ang walay puas na gugma, pamahaw man, paniudto, panihapon. Yapil pa ang merienda love. I may not be a perfect husband, but I will try my very best na mahappy ka. Dari sa ko ang piling, misis ko. Thank you for making me the happiest man on earth. I love you, love. Apil pud ko sa kadaghanan nga nagkatawa sa vow ni Christian dari sa ko. Mura ko og buang na may katawa naman, mihilak o gikilig. Gipahiran sa nako akong luha pudoy gamit ang panyo na gigunit-gunitan na nako. Bago nako gibasa ko ang nakasulat na marriage vow for him. Gisulat na ako kay taas-taas akong gusto na iingon kay Christian. Si Christian kay sharp mind kaayo kay wala jud magdala og kodigo sa dihang giingon niya iyang vow sa ko. He said his vow with all his might and heart na walay kodigo. Halupigan jud ko ba? Ako siyang giingnan. Nga tiyan, my love. I never expect that God will give me an amazing person like you. Who would think that after so many years, after our teacher-student band, kay magkita ay taog balik in a very awkward situation. Yes, I stole a kiss from you that time, and you stole my heart afterwards. You were given to me during my downpour moment. I was heartbroken when you showed up. Back then, I'm not ready to open up my heart, and you never forced me. Instead, you became my friend who was all ears with all of my life's drama. You make me smile and happy every time we played billiard together. Chill ourselves with coffee and sweets. Went to the karaoke bar together, and you never get tired hearing me with my kayabagan serious songs. Bisan klaro na kaayo na mura og maguba imong eardrum sa kontingo. Mikatawa si Christian ane. Ako pa siyang giingnan. Hanga before my yes, you got first the yeses of my parents. That is why, the more than 2 months pa lang ta nga nagsigi og band gikan sa tong pagkitay balik. But my heart slowly opens, and I never thought that you already conquered its deepest part. For once again in my life, you let me believe in the beauty of love. You showed me that love has nothing to do with longer courtships and number of years in a relationship. Because as long as you love and trust each other, that is more than enough for me to give my yes. And I do. Thank you for accepting me fully for who I am. And now, I promise that you will be more important to me than my coffee. I will give you my love today, tomorrow, and until na maputi na ato ang buhok. Og mo kulubot na ato ang mga panit og mangurog na ka. Gunit sa tako sa bilyaran. I promise to be your partner in exercises sa gabi iman. O kadlawon pa na. I will accept the worst of you. Not only your good ones. But ayaw lang jud ang mambabae. Kay tulion ta kagutro.
But I believed in you. Nga dili man po na nimo kayang buhaton. I trust you. Because I love you. I take you to be my lawfully wedded husband. In sickness, in health, until death do us part. Or we both torn into a zombie, kay ma-zombie man daw ang magpabakuna na. Bitaw. Sa una na uyab pa ta, sige ko nimong ihatod sa balay, kay muingon man ko na muli na ko. Pero karon, dili na ko nimo kailangan pa ang ihatod, kay naunid na ko na muli sa mua. Kay ikaw naman ang permi na akong ulion. I love you, love. Now and forever. Dayon, we sealed our love with a kiss. Anyways, si Ann ang nahimo nga maid of honor sa kong kasal. Og ang best man ni Christian, kaya wala man yun siya matawag na best friend niya. Kay lagi, halos mga suod man niya ang mga tao na kailan niya. Wala man yun siya ingon na best among all his buddies. Moang miana siya na si kuya na lang daw iyang best man. Kay nako, magka-vibes jud tawon si Christian ug kuya sa mga kalokohan. Actually pod, nagkauyab jud si kuya ug si Ann. Ug katawanan kaayo biya ni ilang love story. Kay dakilang prankster biya kayo kong kuya. No? Bitaw. Sumoto nga nagpabilin mi ni Christian sa hotel kung asa ang reception sa kasal mo. Sa dihang wala na ang mga tao tanan, kay niadto na mi sa moang room. Ug sa door pa lang, kay abtik na kong gikugos ni Christian pasulod sa kwarto namo. Nakasyagit pa ko kay wala may pasabi na alsahon ko. Then gibutang ko niya sa bed. Ako siyang giingnan. Love. Tarungan nagtanggal ba kay dili biya ni ato ang gaon. Girentahan rabaya nato ni. Malaksi o niya na. Makabayad na hinuon taog dako. Basin igo ra nato ibayad tong kita nato sa bridge of love na. Nigatawa si Christian og miingon. Nga excited na manggod ko na mosulod sa imuhalo. So mga to. Nga after na magtanggal sa ko ang gown, kay gipaligo na nako siya una sa CR. Wala may magsabay sa CR bisan gusto niya na sabay rami. Ay giplaster pa nako manggod ang uban na mo nga mga gamit. Labi na mo ang mga gipang suot na girantahan rabian mo. Ang amo mga regalo kay gibit-bit na nilan siya padulong sa balay nilang Christian, which would be my home na pod. After ni Christian, kaya ako na pod ang nag-CR o nag-half bath ra ko. Wala na ko basa akong buhok kaya wala ko'y blower dalaman. Og lisod nga makatulog unya ko na basa pa akong buhok. Pagawas na ko sa CR, kay Diyos ko, naabdan ako si Christian sa higdaanan na grabe kadako iyang smile. Gawas iyang isa ka dimple na pod. May bangon siya og galit. Ug sa dihang gi-play niya ang tugtog siyang cellphone na Jumbo Hotdog nga song. Then misayaw ang Christian sa kong utubangan ug pang maskulado dance with action pa jud na. Misayaw yun na siya ani while naapagani ko nga nagtindog sa may pultahan sa CR. Ug nag-anam-anam siya duol sa kuha while bakat na kaayo siyang short iyang armas. Namura na ba og kagaw sunod na jud kayo. Diyos ko ni Christian. Sige ko katawa sa iyang kabuang. Gipanghambog jud niya ang iyang hotdog na jumbo jud ang katawag. Ako siyang giingnan. Kasi pat jud ni mo love. Kaya kay nako na imuhang jumbo na hotdog oy. Mura pud og wala na nako nakita og natilawan na. Sige siya katawa sa kong reaction man. Actually, naninihitabo sa mo ni Christian before our wedding. I already surrendered myself sa mismong birthday ni Christian. Ikaduhang birthday celebration niya. Gi-celebrate na mo as mag-uyab. But kay engage naman mi, mang wala na ko'y kiyame na gi-surrender akong self sa iya. Sa mga to, ngan ana jud ang Christian sa akong tubangan. O gikuha niya akong duha ka kamo.
o gipagunita niya sa iyang jumbo hotdog. Then suddenly, gialsa ko niya o gibutang sa bed tayo. Ako siyang gingnan, nga love, please palunga ang suga. Kay gusto kong ngit-ngit. Tubag siya. Ngayaw lang love. Gusto na ako makita ang tanan ni mong alom si mong lawas karon. Dayon, gikisan na kaayo ko niya to the max. From my lips to my ear, until sa ko ang liog. Mura siyag vampira na sigig sup-sup po na kong liog. Na mura ba gusto niya binlan ko dito og chikinin. Well, iha kong gihalukan. Kay likot pod kayo ihang mga kamot. Nga sigig masahe sa kong pubsi down to my pole kada. Isulod niya iyang middle finger and gosh. Lami kayo. Tudlo palang gani niya. Huwat na agad si Paul kadat sa dihang. Gi-in and out ni Christian ang iyang middle finger. Wala nang kabantay na tuluyan na niyang nahuka sa akong wardrobe. Ug mibulaga na siyang atubangan ang ako ang hope. Gitanggal niya po dihang boxer shorts ug wala naman siya pang itaas datan. Kay naka-shorts raman siya. Hingon si Christian, nga guwapa jud kay kalaw. Guwapa ug sexy. Dapat ako ra jud ang makakitaan nila. Dayon mura na gid siya bata. Namitotoy sa akong isa ka pupsi. Walang isa ka kamot niya kay mi travel sa akong puson down to my pole kadat agad. Gipuli-pulihan niya kiss sa akong duha ka pupsi. Namura ba og batang sanggol na nauhaw kayo. Hantod, gipababa niya iyahang kiss. Hantod sa nabot siya sa akong puson. Gibinlan pa ko niya og chikinini sa akong puson. May baba na po siya until my goodness. Mura jud ko og mabuang nga nagunit sa mga buhok ni Christian kay karabi jud iyang gibuhat. Makapanindog balahibo while he stayed on my pole kada. Grabe siya. Oh my goodness kayo. Kalami siyang gibuhat. First time pa to niya nagibuhat sa kuha. Kaysa dihang nakuha na ko niya. Wala niya buhata sa kuha. Sa honeymoon pa lang namo jud na gibuhat to niya sa kuha. Naglimbag-limbag na ko sa kalami na akong gibate. And Christian enjoyed watching me. Namurag mapuang na sige siyang masabunutan. Lami na gilo kaya ako nabate. Makabuang nakalami siya. Then misaka si Christian na po and captured my boobsy again with his mouth. O gipagunita niya sa kuha ang iyang jumbo hotdog. Sobra isa kadangaw jud sa akong kamot ang katats. Moday na nga sakita man adtong sa first night na mo ni Christian. Og nagliso jud siya sulod sa kuha. Kay jumbo hotdog jud kayo ang snake plant ni Christian. Karon na mag-asawa na may mas na zoom in na nako yang hotdog jud. Sa nafila ni Christian na lamian na kayo ko. He positioned himself sa kuang ibabaw jud. Ug iyan ang gipasulod ang jumbo hotdog sa kuang pole kada. Mialingaw-ngaw ang among vowel sound sa tibok room. In and out ang jumbo hotdog ni Christian. Grabe na akong mo. Dugay kinahuman ang among gipang buhat ni Christian duha. Og sabay yun ming duha nga nakapabuto sa angay ipabuto. Wala joy sama ang kalami. Ang sarap umibig. What we did was not only palami, but it's love making. Nasundan pa mong love making. Ikadaghan pa. Mga alas 3 na may sa kadlaw nakatulog. Grabe kay ang Christian ka-energetic. Gusto pa gani unta niya. Pero mi anak ko nga matulog sa siguro mi ay.
kay unlimited pa man ang ugma pod. Gikataw-an ra jud ko sa amaw. Hapdos na ako ang polkadot sa trabaho ni Christian kay may manunta o gamayang iyang tirador no nga dili pa. Hapdos man akong gibate. Pero lami man pod mo dala og padanlog ni si Christian. Ako siyang gingnan nga lab tulog na ta. Wala ka kapuya. Grabe po ng armas na mulapay. Mura man og dili mahurot og sulod pa. Nikatawa ra na si Christian og niingon nga kapoy nakalab. Nakatobel manggod ko sa host sa opisina lab. Mo nang unlimited sirit jud taani gyud. Sa motong gidukol na ko siya. Gamitan man ta siya ang pagkabumbero. Sige ra mo siya og katawa pod until nga nakatulog na mi. Pagmata na ko mga 10 AM to kapin kay naka-order na siya pagkaon po namo. Happy 12 noon jud mi nga nag-out mi ni Christian sa hotel. Dayon, mi proceed mi sa beach resort kung asa mi una nga nagkitag balik ni Christian. Kung asa na ko siya gikawatan og kiss gumikan sa akong kahubugon. Og dito, we continued our honeymoon period. Kay lagi, pandemic pa man, sukuto brajud mi sa mong lugar nga naglangyaw-langyaw ni Christian during sa mong honeymoon. Gi-enjoy na mo ang mga ligo og dagat og naamay bilyaran ang beach. Nagduwa pod mi ni Christian og bilyard kay naaman may pustaanay. Ako siyang giingnan, nga love, if ako makadaog ha, kay 2 rounds lang ta karon. Mo ni kong pusta kay murag hapdos naman yun. Tubag pod si Christian nga, sige, pero kung ako ang makadaog, kay ikaw ang mo drive sa kuha o niya love. Tubag pod ko nga, ha? Dili man ko kabalo love. Tubag si Christian nga dili daw ko mabalaka kay iya ha kong tudlo. Nikidhat pa na siya. So mo to nga nagduwa mi. This time wala na jud ko niya gipagbigyan. He really used his sharpshooter skills na to shoot all the balls ug jugjug. Sulod tanan. Daog jud siya. Ako jud ang maka-drive jud sa among honeymoon period. Hanibuing na. Kaulaw. Dili ba ako kabalo og basin dili na ako siya masatisfy. Maong ending, napalang si Christian sulod sa banyo kay nagtan-aw nako og porn. Hadlok pa jud kay ko nga mitanaw og porn. Kay first time tawon to nako. Sa tibok na kong kinabuhi, wala ko milantaw og porn videos. Kato lang jud na moment kay gusto ko makahibalo unsaon di ay if ang babae na ang modala sa chuchu. Sa moto, ngayon si Christian na ready na siya. Na-off na nako akong cellphone, nagitan-aw na ako nga videos. Mang wala siya kabalo nga mitan-aw pa ko porn. Para lang makabalo if unsaon ako. Dahil miduol na ko siya, ug ako mismo ang mitanggal siya mga sanina. Giwakas po na ako ang suot na may pagka-dairy. Giakit siya na ako siya maong mibangon siya para abuton ko. Pero gitulak na ako siya pabalik higda. Ug mikabayo og galit siyang bali tapit. Padagandagan na ako akong fingers siyang dughan padulong siyang lips. Dayon ako siyang gikisan. Slowly but surely. Slowly, dayon deeply. May pababa akong kiss hangtod siyang dughan. Gidula-dulaan ako yung balahibo sa dughan. Dayon may baba na pod ko until I found his jumbo hotdog nga nakatindog na pod og andam na mutira. Yawat ra na ako nakita sa video. I touch his hotdog na jumbo jud sa kataas. Dili lisod gunitan kay taas man. Dayon, gipadanlog-danlog na ako ang kamot. Kimasimas. Gigamit na ako kung baba. Hapil na akong dila. Nakapangutana jud in tawo na sa Christian kung asa daw nako nakatunan. Dayon kalit lang ko niyang gibira pay taas. O gipalingkod ko niya siyang jumbo hotdog judayan. Handam na kayo siya. Andam na pud ko. I positioned myself nga naglingkod siya.
ug gipasulod na ako iyang jumbo hotdog sa akong polka dot. Then I dance gracefully sa iyang ibabaw. Hangtod baba taas ang movement na nako. Hinay lang sugod hantod sa nagapaspas na. Mibangon si Christian og gialsa ko niya padulong sa lamesa. Og didto, mas grabe kanindot ang bantang among position with each other. Sige palak-palak ang tingog sa nagapaspas na mong movement ni Christian. We kissed ang sige niya sa kupo na pod akong pupsi sa iyang mouth. Iibot niya iyang hotdog sa akong polka dot. Og ipatalikod ko niya pod. Og nakaduko ko sa may table. Dayon gisulod na pod niya iyang hotdog. Push and pull until it became harder. Napuno jud ko sa A, I, O. Dayon, sabay may ginahuman. Ang life sa Kaminyones dili lang pod horot sarap at kalipay. Normal lang ang lalis gamay o palami daghan. Kada mag-away mi ni Christian, dili mahuman ang adlaw na dili mi magkaayos kay clingy og lambing man jud siya. Simple ra pod kaya mo mga lalisan. Kana lang kalangayan ako usahay, dili mi magkaoyon sa mga sudan na gusto namong lutuon o kaunon usahay, magamit niya na miskan asa niya ipambutang. Unya pagkahuman kay ako ang pangitaan kung asa na. Mga pantalon niya na patakara og labay kada mabot siya gikan sa trabaho. Mga paperworks nako na mas unahon pa nako pagpanggaw atiman kaysa siya. Mga channel sa TV kay usahay na mga salida na gusto namong tan-awon. Ang usahay pod na mga small issues og padakon nako. Dili na dayon ko magtingog siya. Napatoy mga moments na mga luod ko og ilahang mama og papa ko muli. Apason gyud ko niya. Grabe pod among adjustment duha kay syempre 1 year biya among gap sa edad sa matagusa. Sulumbaan ay may sa mong pride. Pero syempre, ako jud perme ang makadaog man. Magkayos ra pod may og saksi among kwarto og kama sa mong language of peace talk. Jugjog is unlimited jud. My goodness. Og hantod sa miabot ang Bearmans og naamin ni Christian sa balay ato nga nag-family dinner uban nilang papa, mama og kuya. Og napod si Ann nga kauban namo. Welcome to the family na kayo kong BFF. Makahappy kayo. Nakapangutana pa si Papa kung asa na daw iyang apo sa mua ni Christian. Nana ba daw sulod akong tiyan? Nagtinanaway mi ni Christian at og miana rami na soon. Magkaapo din sila. Paguli na mo sa balay ni Christian og naa mi sa mong kwarto, gikan ko migawa sa CR adto ug ang Christian kay naa sa higdaanan. Nangutana si Christian nako kung unsay problema ug nganong mura ko nakog namatyan. Ako siyang giingnan nga negative gihapon. Naghila ko nga nagistorya dalahatag kay Christian sa pregnancy test. I thought buntis ko kay 3 days na ko nagilayagan, but sad to say, isa ray guhit na migawa sa PT. Nung si Christian, nga ayaw i-stress si mga sarili love. Moabot ra na si baby sa tua sa tamang panahon. Ako siyang giingnan, what if dili ko mabuntis love? What if dili ta magkaano? What if dili ta mamahimong parents? Gisige na jud ko gihilak tapos gigakos ra ko ni Christian og ningon siya. Nga love, ayaw lagi i-stress imong sarili ana ba? Kung dili ka mabuntis, okay ra sa kwa man. Problema bagud na. Ikaw lang sa ako ang baby good love. Then mihawa ko siyang pagako sug ako siyang ingnan. Nga dili love. Gusto ko nga magkapamilya ta. Gusto ko nga mahimo nga usa nga inahan. Ug makita pud ka unsaon nimo nga mahimo nga amahan sa tong anak. Because I'm sure you will be a good papa love. Please love. Magpa-check up ta if unsay problema nganong dugay naman tagi kasal. Pero wala pa man gihapon ta magkaanak. So mo tumayon si Christian nga magpa-check up daw may pagkaugma. Dayon gigakos ko niya gayud. Pagkaugma jud dayon kay naka-work from home man mi ato pareho ni Christian. Nagpa-check jud mi og normal raman ang mga similya ni Christian. We found out nga ako ang naay problema. Baba akong matres mong dili jud makabuo dayon mi ni Christian.
Giresetahan ko sa doktor og mga vitamins ug gihatagan ko niyag mga listahan sa do's and don'ts para mabuntis jud ko. Then after namo sa private clinic, kami ato ni Christian sa manghihilot kaya nagpa-plaster ko sa kumatres. Nagkatawa pa ang manghihilot sa mong duha ni Christian kay Diyos ko. Nanggawas ang mga tinaguang sikreto namo ni Christian. Sumoto nga after sa mahabang inuman og vitamins, hilot og plaster sa kumatres. Exercise, paglikay sa mga ipagbawal, og consistent nga follow-up check-ups. Sa pagkakaron, as in karon palansyon. Gihatag na ni Lord ang among dugay na nga gipangandoy po ni Christian. 3 weeks na pregin ako. Amazing kay si Lord. Kaya gihatag niya ang best gift on our first wedding anniversary. Sa among mga experience na Christian, isa lang akong maingon dyan. Don't rush anything. Because when the time is right, it will happen. God has a perfect timing for everything. We just have to trust His will. It takes a lot of patience and wait, but it's worth the wait. To my other half, my Christian, my one and only love na sobra ka sweet og mapinanggaon. Hawod og lami kay muluto. Anda magpaalipin sa kong gugma. Respetuhon ko bilang babae o asawa. Permi ko suyoon if motukar akong kasapot. Shooter nga dili lang sa bola sa billiard, pati pod sa iyahang sariling bola. Helpful sa mga needy basta naalan dyan ni iya, walay problema siya. Obedient basta naituyo sa gabi. Optimistic and oriented nga haligi ng tahanan. Trusted and talented nga fire officer. Electrifying and energy sa kamaman or trabaho niya. Rest assured na ako ray iyaha daw. Ug wala na jud daw lain pa. Hello. Happy first wedding anniversary to us. Thank you for making me complete kay gibuntis jud ko nimo. Bitaw love. I am very happy that God gave me you. Ayaw pagbago love ha. Unta sa tong 1 year, 2, 3, 4, 5 and more years. Your love for me is like a fire na nagdilaab lang gihapon. Ug dili mapatay-patay sa hose sa fire truck na ginagamit kada naamoy kalayo pa din. Remember na ikaw ang dakilang sharpshooter ng buhay ko. Namin ni baby po. God will let her or him to see the beauty of His creations. I love you, my love, my Christian. Najuday sa akong estudyante nga akong forever. Wala sa teacher nga akong first love. Wala sa lending manager nga second ako nga boyfriend. O wala sa policeman nga ikatulo na akong uyab. Kay naday sa estudyante na ako, nakaroon kay fireman. My together forever dyan. True love is always worth the wait. It will knock in your broken heart, so it could be mended. Anyone can always say, I love you. But it takes a noble man to wait for you, stand by your side, and prove the true meaning of love. Anyway, sa Mark di ay kagipakaslan jud niya iyahang nabuntisan. I guess love jud siguro to niya. Nagkita mi atong eleksyon, but igo na lang mi sa smile and hi and hello. Og dire na lang ko taman. Daghang salamat sa inyong suporta, pinagi sa pag-comment, sa pagbasa, o sa pagpaminaw sa love story namong Christian. Ladies and boys, doon ang tag-ingon, sana all.